Bitaw sa unsa day ng no approved therapeutic claim sa kani nga video mga goy. Akong explain sa inyo ha kung unsa joy pasabot anang no approved therapeutic claim. Nakahuna-huna ko og share ani nga knowledge nga nakuha ra pud nako sa mga credible references gikan sa internet kay trending topic ni siya karon sa social media tungod sa duha ka doktor nga nag-away. Ug kani nga video para ni sa mga wala kabantay o nakabantay pero wala kasabot kung unsa jud ang no approved therapeutic claim. Ning disclaimer or label nga no approved therapeutic claim makita ni nato sa mga food supplement o herbal medicines. So ang pasabot sa no approved therapeutic claim kung sa Bisaya pa dili aprobado nga makaayo. Ang mga produkto nga naay label or disclaimer nga no approved therapeutic claims wala sila moagi clinical studies, wala siya kamatuoran nga makaayo siya og sakit. So unsa day ng food supplement? Ang food supplement, mura ra na siyang vitamins nga maghatag gihapon og nutrients sa atong lawas. Pero dili na siya tambal nga makaayo na siya sakit. So nganong naay label or disclaimer nga no approved therapeutic claim ang mga food supplement? Kay tungod lagi dili ni siya tambal nga makaayo og sakit ug usapod wala ni moagi og clinical studies para moingon ta nga makaayo gini siya sakit. Para pod ang mga tao kabaw nga dili ni siya tambal ug usa lang ni ka food supplement. Kabaw ko napod may pangutana sa inyong kagalingon. Kung dili makaayo, nganong gitugtan man sa FDA or sa Food and Drugs Administration nga magbaligya ang mga manufacturer og food supplement. Kay tungod gi-check pud na sila sa FDA ang ilahang formula ug ang ingredients sa usa ka food supplement nga dili makadaot sa atong lawas. So pwede ra gid sila mamaligya no. Kung dili man day makaayo, ngano daghan kaayo mamalit og food supplement? Kay tungod sa mga testimony or chismis sa ubang tao nga nagsulti nga makaayo daw og sakit ang usa ka food supplement ug mas barato kontra sa magpa-check up ka sa ospital or mapalit kag tambal. Hoy, kabantay ka tong butakal dito sa unahan. Daot na ra ba kay siya karon kay sige tumar atong food supplement? Syempre no. Adto gitas barato plus nakadungog pagitag chismis sa ubang tao nga makaayo kuno og sakit. Pero sayop na mga goy. Kanang mga nagdahom nga ang food supplement ang nakaayo sa ilahang sakit, ayaw dayon mo og conclude nga mao ginay nakaayo sa inyo ha. Kay ang atong lawas naa nay capacity nga mo heal ra og iya ha. Example, kabantay mo kung naa mo'y sipon. Di ba mo inom lang kag tubig maayo ram siya kadugayan bisan pag di pa ka magtumar og tambal, or for example na kay samad di nimo butang og tambal, di ba maayo ram siya iyaha. So mao na atong lawas muhil ra nag-iyaha bitaw sa. Pero kung naa kay sakit nga naayo kay tungod sige kag tumar og food supplement, dili na buot pasabot nga ang food supplement may nakaayo sa inyo ha. Pero ang food supplement naghatag po na og vitamins and nutrients sa ato ang lawas. So napuy-lain pangutana no? Guy, unsay mga tambal nga walay disclaimer or label nga no approved therapeutic claims? Naay daghan guy. For example, Newsip ni agi na clinical studies nga makaayo gina siya og sipon. Tanan FDA approved nga mga tambal kung mopalit kag dinaghan, kabantay mo ang palit kag tambal para sa ubo, kanang syrup. Di ba naman ipakapin papel? Kanang papel nga kuyog sa tambal, naa diha tanan impormasyon bahin sa tambal. Example, ang iyang clinical studies nga gian, iyang dosage, ang iyang indication kung para asa ni siya nga tambal, ug ang pinakaimportante sa tanan, ang iyang side effects. Kabantay pug ko sa kasagaran food supplements, walay nakabutang nga side effects. So wala kita idea no kung unsay may tabo sa atong lawas kung motumar tag food supplement. Pero nganong daghan namang nanggawas food supplements karong panahon na? Ang pinaka main reason nganong nanggawas ni sila kay tungod sa atong healthcare system. Kay tungod mahal o gamay rag maka-afford, maong mo resulta ang mga tao og palit og mga dili sigurado nga tambal. Karon kay napasabot naman ako sa inyo ha mga goy, kung naa gani label or disclaimer nga no therapeutic claims, ayaw din mugtuo nga makaayo gina siya mga sakit-sakit. Kay kanang mga nagmanufacture of food supplements, pwede na sila moingon nga makaayo kuno ni og sakit, especially kay moingon sila makaayo daw og cancer. Moingon sila nga makaayo kuno og cancer,
pero wa mo agi og clinical studies. Masin tambal siguro sa mga cancer sa ML ug duta. Depende na ninyo mga goy kung mutuo ba mo or dili. Labi na sa mga testimony sa ubang tao kay wala pud ta kabaw, basin gibayran ra na sila para masulti nga naayo kuno sila sa ilang sakit kay tungod ni inom sila aning or ni tumar sila aning food supplement. Pero goy, sa akong pag-explain, dili pasabot nga muhunong pud mo palit og food supplement or muhunong pud mo tumar og food supplement. Naa ra gyud na ninyo. Naghatag lang og awareness ninyo mga goy. Kay concern pud ra ba ko no, especially sa mga tao na nagdahom nga ang food supplement ang makaayo sa ilang mga sakit. Instead nga mo palit sila sakto nga tambal para ilang sakit, mupalit na lang sila food supplement kay tungod barato lagi. Kung sa tan-aw ninyo mga goy nani hinungdan akong gipangyaw-yaw diri, share po din sa inyong pamilya or sa inyong kaila para dili din sila mutuo nga kaning tambal ko no makaayo sa ilahang sakit. Mas maayo gyud no kung aware ta aning mga inaning butanga kay importante biya nga makuha nato ang sakto nga treatment sa ato ang sakit para walay mahay. Kay lawas biya ang atong puhunan. Mahinungdanon nga pahinumdom ang food supplements dili tambal ug dili kinahanglan gamiton sa pagtambal sa bisan unsang lahi sa sakit.